Hello guys, welcome to my channel. Alis ka Inkoy. Good morning guys. Na ako ipakita ninyo. Ihatag sa ang amo. Tsada ba ganyan guys? Ang JBL Bluetooth speaker yan eh. Gijunk naman. Din siya nga uganahan ka imuhan na. JBL. Kasi pa sa Malaysia pa nilang ipalit. Diretso na yung gupunit. Okay. Siyempre mal-mal ba tayo nagpalitan eh. May mga Arabo din hilig manguan. Hindi na sila ganahan silang mga gamit. Pang junk na. Bisag mga cellphone. Bisag unsa na lang mga gamit. Ako pang taguan. Bisag dili siya maingon nga kuha maingon na siya nga ilabay basurahan akong taguan. Sayang man kabalo bitas Pilipinas nga bisag karaan na ayuhon gyapon. Pero kani bag-upan na siya walay gamit din ingon siya nga kung ganahan ko akong kuhaon dili basurahan gyapon. Sayang kaayo. JBL Bluetooth speaker kusog tingalin eh wala ko ka try ani try on ma-on baka ani kasi kusog pa kayo. Tada. Pa-music tayo mo connect. Bluetooth mo connect. So guys, unboxing JBL Bluetooth speaker. Huwag ka mo pong magkaanin mo abroad kung na'y panglabay pang tiguman ninyo kay sayang ka na pa palitin. Guys, thank you for watching. Don't forget subscribe. Alis ka Inkoy. Bye bye. Salamat.